Karong adlaw ang kapistahan sa Our Lady of Guadalupe, ang patrona sa Dakbayan sa Sugbo. Midag sa mga debuto, apil na ang mga ka-birthday o kapangalan sa mahal nga Berhen. Yan ang report. Ang 70 anyos nga si Guadalupe, gikan pa sa lungsod sa Argao. Miadto siya sa Langob Shrine aron pagtuman siya panaad nga matag fiesta mo bisita sa Berhen. Gawas nga kapangalan niya, dungan usab ang iyang birthday sa pangilin sa patrona sa Dakbayan sa Sugbo. Hapit kuno siya mamatay kaniadto apan gimilagruhan sa mahal nga Berhen. Nagdaot man ko nga, at mamatay mo. Nagsaad ko kaniya nga, buhian lang ko, kay maadto gikopter mo siya mong langob. Ngunini ako karon ng pagkaroon. Samtang si Manang Lucia, birthday niya karon, natumong sa piyesta, nagpasalamat sa mga grasya nga ilang naangkon pinaagi sa pangaliya sa Berhen. Bising na, maayong lawas sa mga bata. Pipila lang sila sa mga debuto nga miduaw dito sa Langob Shrine di nahimutang ang imahin sa mahal nga Berhen sa Guadalupe. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.